natay mama oy, walay pakinako. Kang, naunsa ka? Pait kaya akong kinabuhi. Ngano di nga naghilak man ka? Nangayo ramang kong project ni mama. Unya, unsa day problema? Ngano nihilak man ka? Ikasabaan ko siyang kaipon. Nah, luuya bagod nimo. Sige Kuya Berto, at tuunan ako si Papa. Luuya pud ning bata oy, nakainahan og responsable ba? Kuya Tigaan makatusikan sa ginagkwarta, no? Paitanin natay mama oy, walay pakinako. Kang, naunsa ka? Pait kaya akong kinabuhi. Ngano di nga naghilak man ka? Nangayo ramang kong project ni mama. Unya, unsa day problema? Ngano nihilak man ka? Ikasabaan ko siyang kaipon. Nah, luuya bagod nimo. Sige Kuya Berto, at tuunan ako si Papa. Luuya pud ning bata oy, nakainahan og responsable ba? Kang? Naghilak man bataan, no? Pa, Ano sa mga ano, naghilak man ka? pa, wala ko taga ay kwarta ni mama. Gido ko, Kang. Pero dili jud kwarta hinungdan na naman paghilak ba? Kabalo ka pa, naun silang ingon sa kuha. Ano man yun sa makadila? Kasaban kog maayo ni Tito pa. Nangayo ramundag kog pang project pa. Hindi, kitagaan maka ka. Wala, ay na daw sila itiguman. Grabe po na ginahan ni Moy. Wa man lang yung kay atoy man sa muha. Napadyo daw sila ingon pa, bahala ra daw kung mabagsak. Murag dili gid mailang trato sa mga kang ba. Ay kabala ka, Kang. Adto na to naron. Salamat pa. Uy, po sa kong anak, uy. Napikhan nito sa batasan sa inahan. Sige ra, Kang. Adto na to ron. Mang! Abre! Abre, Mang! Kinsa man na, Labs? Ambot kinsa na, tanawa daw dito. Saan po ni mga tawhanan ni nga disturbo magastong panarbaho, diri? Oh, nag-usama mo, diri, pre. Kuyog-kuyog ba nini mo ni si Ikang? Saman, mangay na po magkwarta? Ayaw ko nga naapre, ha? Kabalo kaon sige pag-istorya sa anak nito? Pa, ingon good si Tito gahapon na naglagot daw siya sa ako. Ikang bata ka? Ay kumutbot ba? Kaya wa ko mag-ingon na ba? Pre, ang bata ha, di namang mutbot. Unaw na ah. Ikaw, pre. Asig totoo na kay bata ra na. Usa day na. Oy, Buknoy, nganong naka diri? Nagunsa ko diri. Kabalo ba ka, Mang? Kung sige pang sulti naman yung bata gahapon? Unya, mutuo ka na, kabut-buto na ng bata na. Daw, Labs. Butbuton ka na imong anak. O ba? Ikaw, pre. Porkit ultimo ra kong trabaho, pre, nga naano ko nimo. Ayaw pa ingana sa ko, pre, ha? Kaya wa ka kagig amahan. Pa, kabalo pa ka pa. Pag wala daw ko ni Hawa, iya daw ko ginaikan. Ikaw kang ha? Pagtaro ng baba niyo, basig sagpaon ti karon. Testingi, Mang. Kaya diha mang kahod. Mukha din hawa ko sa kinabuhi, no? Kaya wala ko kakagwanta. Kagwanta, pre. Ha? Basi nagubog-ubog ra ka sa una, mo nang ibiyaan kaniya. Ay pag-apil-apil, pre, ha? Kaya wa ka na sayo dun sa dagan sa pamilya ba? Niadtor ako dali, kaya wala nyo gitrato-tarong na akong anak. Sa muka ninyo eh. Panglayas mo diri be. Na, Pa, tama na pa. Basi mag-away pa mo ni Mama. Ay kabala ka, Kang. Kaya andam ko makig-away, Kang. Para lang nimo. kadrama po din niyo eh. May pagmulayas mo. Kainit-init ra mo dire. Pa, manguli na lang ta. Si Radan naman. Sige lang na. Daw-dawgon pa kanila ron. Paabot rin ka pang panahon na makabalo sa kanila. Tara na.